Terus ha. Saan magkakamay masa? Ayan. Isa mo na gilok o sakit? Ayan mo siya ha. Lagi magpunas.
Mayang gabi, Ida. Ano nga pangalan? Paas ko man sa kuan ganina da sa bed niya. Dito man bigi pa assist. Wala ko ni duty sa mga office kay dito ko gipa duty. Tabang-tabang ra ba daha mo kay accreditors 12 ka buok. Ako sa labi pod. Ay, labi dugay naman ila. Ang amo lang da bago. Libre kaon. Libre di pati uto da. Ay, haya ay. May sobra. Diretso Ida. Walay sobra. Ano, ang service mo yan na Santa Cruz. Itulak o dili makita ba? Di? Tulak, di nakalakaw. Hindi mo na to? Tigwang na. Bata, 30 plus. Hindi inay nga patambal. Ya, wala dyan ako anan. Ato pa yun sa itong sikat sa tagom nga bonsitter. Nakatong ka no? Paluto. Oo. Oo, nasikat diha. Oo. Wala, ako Itong baguli, mawar. ikrak-krak ang mga kuano. Oo. Mawar gapon. Wala siya nakuha dito? Kaya punto ba? Di mo makuha ko na kay kon mo na. Hiling mo na to mo na. Gani. Kung saan mo nagkuhan, di mo na. Kuna mayo hospital. Di na. Sa motor. Diyan mo to, nag-take sila. Nabot ko sila dito na Victor. Gusto. Sikat na, wala Japon. Dogay, itik siya sa iyang auntie. Wala, sabay namin ko, sabay ko. Out! Burn out ng pinakalit. Ate ka sa kupan. Call. Bag na to. Ayan na, ayan na. Nauna yun.